sus nga taga Nazaret, huwag siya mo tuyo ka na mo. Miyani ka ba? Aron sa paglaglag ka na mo? Naibaw ko kung kinsa ka. Naibaw ko na mo. Paghilom yawa, himantuan ko ikaw sa paggawas, gikan sa lawas sa tao. Gawas sa inyong lawas. Nakagawas na ang yawa sa iyong lawas. Uy! Uso yung pagkabas mo, Ted! Lumay siya gahom sa paghihilid sa yawa! Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Siya ang iyong ina na sa'yo'y nagsilang. Siya ang iyong ina. Kitang tanan sama sa mga karniro nga nasaag. Matag usa ka nato, nagpatuyang lang sa pagbuhat sa atong gusto. Apan siya ang gipaanto sa Ginoo sa silot nga alang unta kanatong tanan. Isaías Kapitulo 53, versikulo 7. Agi o pagtahod ning adlaw sa pagpamalandong ang RMN drama mudalit nining lahi nga sugilanon nga gituyo sa pagbalaan ug pagpaom nining Semana Santa. Ania kining sugilanon nga naguluhan nga sinulat ni Jojo Alegre Buron. Ang naisalaag! Nahumanagkit ko og grocery. Ay, saan naman rong urasa? Wa pa man mauli si Kurt. Matod pa niya ganiina nga practice ko no silag sayaw. Pero alas 9 naman sa gabi wa pa man mauli. Tawagan ako sa iyang cellphone. Mas battle na niya mga brad. Muli na ko. I'm sure nabalak ka na sa tunga kaninahan. Dugay na sa kuna uli. Pananghid naman ako mag-practice sa tagsayaw. Ay, adlok bang kas mama ni mo, Brad? Adlok ka? May mana, karon pa ka. Uy. Brad, mga brad. Wa ko mahadlo ko eh. Pero di ko gusto nga mabalakan sa siya na ako nga dugay kong mauli. Ay, paita na mo eh. Mura nung kagbata na, Brad. Mao, ulitaw na ka oy. Parehas ko na mo. Free na, bisa nasa mo adto. Ug mahadlok pa na mo ang amo mga ginikanan kung kami na yung mga hagis. Maod yun. Hoy. Di ko barayas ninyo no nga mga sungaya na kayo. Yay. Apasan yung na. Paita. Ni ang ikaduhang komandar. Daan pa ko. Ngani, alagigid mo din, Kurt? Uy, giapas ka sa imong komander. Ay, ra. Che, amo no? Galgalon gudin yun ni si Kurt nga dugay mauli. Tana Kurt, mamauli na ta ba? Lasa na ni. Kutulungan ako.
Oh, bitaw. Lasa na yun, lasa na kay mamauli na yung manane. Hilom, Bitaw, wala ko malipay ninyo ha. Dali na, Kurt, unsa pa? Naunsa na bang taon ka, oy, Kurt? Ikaw man untay bright? Ikaw man noon ang nagpada atong Jason ug Martin? Sus, ilom na good. Nagsorbe daw ni. Panagsa? Nagkapila naman ta ka maapasan with that stupid guys? Mga naong bayad to, mga palahubog kaayo. Nga maglagot magugado nila. Tugot ni dili sila maayong mga barkada, Kurt. Ay, rasad, uy. Ay, good na, babe. Sa iyo, ana. Tanawa ragot ka, oh. Unta tuwa na ka sa inyo ron. Unta, nauli na sad ko sa bahay. Pero tungod kinabalaka ang imong mama kay wa pa ka mauli, diri na nawag na ako. Maong giapas na ka sa bar. Ha? Nanawag si mama nako? Oo. Nabalaka na siya, hain ka na. Maong giapas na ka, kinahibaw ko, asa ka magtambayan. Ay, paita. Oh, nanalap sa inyo. Sige na kay, mupauli lang sigo. Uli na gyud ha. Bantay gyud ka na ako ba? Laki. Sige na, sunod sa inyo. Muli lang sigo. Love you, Era. Love you, Kurt. Ug huy. Di na ko gusto nga magkuyog-kuyog ka pa atong duha ha. Buwagan gyud ta ka ba? Oh, Era. Paita ni mo, Maoy. Pagkawawan mo ko ni mo sa kong hinigugma. Ug mga barkada na ko. Kurt, Ganong tawag-tawag mga Era, ha? ay nabalaka ko. Anong wa ka mauli? Ganong mabalaka man ka? Ngayon ini na magigong pirmi mauli. Pero wa gyud ka magpahibaw nako nga madugay ka. Usaon ko pagbahibaw ni mo, ma? Nga na-drain man ang battery sa kong cellphone. Pasensya na, anak. Nabalaka lang yun ko. Mahimo ba ba? Mahimo ba? Ay naku, himo ang bata, good. Kigako na ko. Ulitaw na ko, ma. Mauaw na ko nga. Himuon niya po ko mong bata. Kurt! Kurt! Oh. Nasuko si Kurt. Nganong nasuko siya nga iko ramang kong nabalaka nga dugay na sa siya nga nauli. Nausap na yun ang akong anak. Nausap na yun si Kurt. Mao na gini mga batan-on ron, sis Darlene. Ay, lisod na sabton. Mao pa hinuoy masuko kung badlungon. Musukol pa gid natong mga ginikanan. Ay, mao gyud. Ay, nood gyud na. Unsa kay maayo nun ako bukaton. Aron mabadlong ko ang akong anak. Bunali, uy. Ha? Bunalan? Ang akong anak nga babay, kung magsukol-sukol na nako, magtubag-tubag, ay, kusniton, gadayon nako ang bugan, oy, ilabi nagdugay mauli. Ha, basta lagi di patuo, aw, manglagom ang bugan, oy. Buyag ang akong mga anak no, mga sis.
Mga maayo man og batasan, mga buutan. Di gyud mo tubag-tubag nako. Maayo ka pa, sistere. Kanang akong daga ay perming makusnitan oy. Ilabi nagpermi lang nagyampungad sa ihang cellphone. Maog yun na ang nakatapulan ro sa mga batanon. Sige lag cellphone mga sis. Ay, maog yun. Musukol na lagi nako. Ilabi makasabaan nako. Na problema gyud ko sa akong anak nga lalaki. Dako na gyud siya og kausapan. Permi na lang madugay mo uli. Tuas barkada, sige kuyog-kuyog. Lisod na putlon ang usa ka sungay kung magkadako na. Padre Salde. Mao ginakaron ang dakong problema sa mga ginikanan nga sama kaninyo. Nga adunay mga anak nga nahisalaag. Padre. Sa gagmay paunta sila, gitudluan unta ninyo sila og maayong pamatasan. Disiplina na unta ninyo sila. Ilabi na nga tudluan unta ninyo sila sa maayong dalan nga gisubay ni Hesukristo. Padre. Pero dili pa uhay ang tanan. Paningkamuti ninyo nga ang inyong mga anak madaan ninyo pagbalik dinhi sa simbahan. Pasudlo ninyo og mga reliyon, mga religious organization og pirming pasimbahon aron mabalik sila sa katarong. Mayo kay nakasibat kasi mga klase ron. Mao. Mag-billiard ta. Mag-billiard ta. Abi na ko, di ka magkakuyog na mo ron. Wag ganay sa mong teacher Makabusit. Ato na, nilakaw na. Nagbubang akong adlaw na. Uy! Ano may mag-billiard ta? Billiard? Oh! Ayaw. Lain. Mag-inom ta ninyo. Ito na ako'y kwarta ron. Agan na. Okay na. Tagay na sad. Agay! Nagkating klase sa sadang ang mga Kurt ay. Oh, di makontak ang messenger ay. Di sad makontak ang yung number. Ki-off niya ang yung cellphone. Kalagkot ka, Kurt. Tuwa na sa to siya mga barkada pa. Nakig-upa na sa to siya. Tawagan ako si Tita Darlene. Akong sultian nga nagkating klase si Kurt. Unsa? Mao na, tita. Nagkating klase si Kurt. Wa mo sud sa iyang mga subjects. Pastilan ning bataa. Salamat sa imong pagpahibaw nako ha, Ira. Sige, bye. Nagkating klase si Kurt. Ug sigurado ko nga tuwa na sadto sa iyang mga barkada. Okay, alright, agay na sad. Magpalabi ta ron. Di ta manguli. Huh? Mag-disco ta. Oh! Okay kayo. Naganay ka kwarta ron. Aw. Sakto-sakto lang. Panggimik lang na to. Oh, okay. Aron, mas nindot na ito gimmick. Adto sa tasamo, ha? Ha? Kung saan ta sinyo? Doon namin patilawan mo. Nga wa pa ni mo matilawis mong tibuok kinabuhi. Sa?
gabi na. Alas 9 na. Wa pa gyud mauli si Kurt. Ang iyang cellphone dili gyapon matawagan. Hain man kaha ning bata. Oh, tara, lighter. Lighter. Tara. Unsam na iyong gibuhat, Brad. Kani. Mao ni ang among patilawan mo, Brad. Huwag mo niya maghatod mo sa heaven, brad. Unsa lagi na? Mao ni siya ang putot sa demonyo, Brad. Yes. Shabo na, Brad. Unsa? Oh, Shabu? Dili ko na, Brad. Dili ko. Ilawi lang, brad. Makaingon lagi ka nga, sikip ako, sikip ako. asumay lang, Brad. Ha, malimtan lagi mo tanan mong problema. Tilawi lang. Nga na pagkamitan na. Nahon mo yung lighter. Brad, Martin, ha? Sige, ako na, sige ha, sige ha. Sugdan ako una. Tanawa si Brad Sisu, tanawa. Yung nanaon lang, Brad. Tanawa siya, Brad Kurt. Unsa? He wanted to. I discussed the baby with the shake up. He wanted to. Why you need to kiss him on the table? He wanted to. Why don't think you trust in my self-righteous suicide? I cry when angel. Nganong karon ka lang na uli, Kurt? Udo na. Dito ko sa akong classmate na tuog, ma. Nagbuhat mig report sa mo school. Unsa? Pero nganong wa man ka nagpahibaw? Ma, lisod di among report good. Maungguan ako maghunaw sa pagtawag ni mo. Ug mayo, ma. Ano lagi ko himo ang bata lagi? Paita eh. Dako naman ko. Kibaw naman ko sa kong gibuhat. Kurt, Yeah, hey. Ha. Woo! Yeah! Alright. Alright. Part, kaning. Wala naman tamenom, ha. Wala tamenom, ha. Huwag ka nang tutunlan, Brad. Ako'y bahala, Brad. Ha? Ino ba ta? Ino ba? Sino ba ta? Uy. Uy. Oh, sorry. Pagtanaw si magigian, oy. Oh. Uy. Nagsorry na mo, gabay. Anong suko, magra? Nga naman, eh. Kung gusto mo, ha? Ang gawgap! Wala! Wala! Sino naman ay? Wala! Oy! Hala! Oy! Hala! Oy! Hala! Ginoo ko, Kurt. Ganong nakig-away ka man. Unahan kong sukbag, ma. Alangan no, di ko mabaws. Ilaw na bunog. Ilom na do. Tumagagag kong pagutan. Asa ang duha ni mo kakauban. Guwa ko may bawas, sir. Ma'am, kilanglan gud nga mabahiran nila ang danyo sa bar. Nining imong anak o sa iyang gikasok bagay. Ginoo ko, Kurt. Asa man tag kwarta nga ikabayan din eh. Ibaligyan ang motor, eh. Para makabayad, ha?
Naunsa naman taon ka, Kurt? Pagkadako ay di problema nga imong ihatag nako. Nakautang-utang pa ko. Kay dako-dako yun ang gibayra nato sa maong bar. Mahimo ba, ma? Gusto na, good. Kapag iya sig paminaw ng imong hilakila ko eh. Imong sermon. Wala ba problema ang tanan? Nagkasabot na mi sa mong nakontra dito sa bar nga tunga mis bayranan. O mabayran na ang tanan. Ayaw na yun ni Guzma, ha, Kurt? Pagtarong na intaw sa imo kinabuhi, dong. Maluoy sa taon ka na ako, dong, Kurt. O, lagi, ma. Magtarong ko. Unsa bay? Wala kay kwarta? Wala katagay si mama? Og nabaligya na ang imong motor? O, lagi. Takot ako ba ang nabayran ng musbar? Haka. May man mo kay nakadagan mo. Yan siyam na to ini ron. Wala na tayo panggimik. Ayos. Maproblema, Manoy. Manulis ta. Unsa? Ang gawa na mo kaga. Manulis yun. Wa man ka tayo kwarta, di ba? Wa man tayo pang-gimmick. Labi na ka nang ipang-simot na to sa utot demonyo. Aw, manulis ta, uy. Unsa? Kamu lang, uy. Di lang ko na. Ay, bahala kay. Yun na, saman. Martin. Yabe, oh. Pandara ni sakyanan. Oh. Diyan lang mo, ha? Oy! Asa ka pa ingon, oy? Hanggaw. Na Jason! Yun na, gidaol man na niyang babae nga musod sa kinan sa may parkilat. Gilag gini ang bag sa babae! Pandara sa sakyanan, Mike! What? Dali! Iskang! Brad, pandara na yun! Dali! Wah, okay. Kwarta na! Buangan mo, Brad, oy! Katawalan ka na, ano? May gani kay mingaw kay itong napita. Ugway na kasunod na to. Malas lang sa babae. Tanto si suri ng baga. Oh, wow! Ala! Ni kwarta! Doon na pa yung cellphone! Uy! Alahas! Mag-inom na sa da! Pagdadaghang kwarta, ug tunay mga alahas. Unsa na, ha? Wala tayo problema sa kwarta. Daghan na kwarta. Pero kuya itong imong gibuhat, Brad. Ha? Ay, sus ni Moy. Unsay kuyaw ba? Kuyaw lang sa mga talawan. Unya isog man da. Yay! Daghan og kwartada kanang libre man. Sakto lang. Sige na. Order nita, my love. My love pa. Okay, sige. Kay gutom na. Alright! Kwarta na sad. Ubay-ubay na dyan na itong nabiktima, ha? Woohoo! Hindi ba ginagawa mo, Brad Jason, eh? Huwag yun magkagkukunin mo ang lalaki nga, nikukunin mo. Sugarin mong daga, eh. Ay, ako naman eh. Brad, tanawa ng... Tanawa, Brad Gert.
Tanawa na akong sesoda ng bag nga nakuha na to sa asawa atong laki nga hinig imudagan. Okay. Tanawan ako. Oh, wallet, Brad. Og, binandol ng mga kwarta. Yes! Daghan na kwarta, oy! Kanit ha. Saan ning nagbagal sa pikas bahin sa bag? Gahi man, Brad. Ano man? Tanawa, Brad. Tanawa, tarong ba na sa amin? Ang zipper. Dira. Unsa may na ha? Kwarta na saan? Dili kwarta, Brad. Usil man eh. Unsa? Kurt, kang kinsa man ang motor. Ako, ama. Nagkuha ako. Unsa? Pero man taon tayo ikabayad, anak. Ako na ng problema, ma. Tode, ma. Undangon ako sa kong pagskwela, ma. Unsa? Nakasugod ang mga trabaho. Dako-dako ang sweldo. Unsa masad ng imong trabaho dong, Kurt? Akoan, kanang pabrika, ma. Niya, ma. Imo na. Aron, makabayad-bayad na kasi mong nautangan. Uy, kadaghan gud anang kwarta, ha? Sige na, dawata, ma. Kay, mulakaw na ko. Diin masang ka, anak, Kurt. Magtrabaho na ako, ma, sa akong gitrabahoan. Sige na. Uy. Kadaghan ining kwarta, ha? Binandol nga taglinibo. Diin man siya ining kwarta, ha? Nakatrabaho na kuno siya og usa ka pabrika. Unsa man ka ang trabaho ni Kurt? O diya, kumusta naman ang imong anak, sis Darlene? Ay, niundang sa iyang pag-eskwela. Kay nakasud og trabaho. Maayo hinuon. Nakatrabaho ng imong anak. Sis, tinuod nga napamabdusan ang imong dagang anak? Uy, hala, diin man ka ng balita, aba, sis. Sis, na mo. Mayulata na, manood na ta. Tana. Mga marites kay mga kauban nato, oy. Dali. Dali na, uy, kay nagpaabot na si Padre Zalde. Yes! Kalami sa life! Woohoo! Lahi lagi yung daghan tag kwarta, Brad. Mga Brad. Sigbato na ako, ha. Mag-date sa amin sa kong uyab. Wow, sana all doon ay ka-date. Mangita ito na, Brad. Ha? Kanang kita'y palamian ba? Sige. Buwag-buwag sa ta, ha? Kay magpalami ta, kay daghan tag kwarta. Okay, mga Brad. Okay. Palitan sa akong regalo nga kung may love. Yes, sana all! Software version 7.0. Looking at life through the eyes of a tire hub. Wow! Kanindot sa kwintas, Kurt. Para gina ni mo, my love. Gitiguman gina na ako. Thank you. Api nimo, nalain baya ako nga niundang kasi imong pagtuon. Pero nalipay na lang sad ko, kaya nakatrabaho naman ka. Doon na naka-income. Naningkamot yun ko, my love.
Naman ang tagkaon. Manuroy na sa da. Barhaping ta. Okay, sige, tana. Kurt, unsa ni? Nganong di aman ta dinhi? Ay, gadlok. Mamahuway na ta. Mag-movie marathon lang ta. And mag-inom-inom ta. Oh, Kurt. Pila na sad ka adlaw nga wa na sad mag-ulian si Kurt. Ay, wa gani man nawag o mag-chat. Aron unta mahibaw ko, asa siya. Nganong ingon ini man ang akong anak. Kinuo ko, nganong ingon ini man si Kurt. Wa man unta ko magkuwang niya sa pag-atiman. Ganit sa bata pa siya. Permi man siya na akong kuyugon sa simbahan. Pero sa dihang didako na siya, nag-college na. Nausab naman siya. Dili na magpabuot sa iya gustong buhaton. Dili na gani musulti na ako kung asa na siya. Nganong nausab man ang akong anak, Diyos ko. Unsa may akong pagkuwang. Nganong naingon hindi ba si Kurt? Nganong man, Diyos ko. Paitay ni Brad. Maglisod na batag panulis. Delikado na kayo. Daghan na kayong mga CCTV nga gipamutang sa mga parkilat. Iguman sa mga daan. Delikado na kita ini. Ay, sus. Pangaan ni mo, Brad, oy. Bugo adyo ni mo, Brad Martin, oy. Sakto mo si Brad Martin, Brad Jason. Kuyaw na kayo kung manulis ta din sa syudad. Naalarma na ang mga tinugyanan sa balaod. Aw, kung kuyaw din adto na sa ta sa laing lugar manulis. Sa? Okay, dinhita mangita sa tong mabiktima. Dool mo da simbahan, Brad Jason. Unsa man, manimba ta din, Simbahan. Kamalipayon sa akong anak na masimba na. Yes, Mama. Ganahan di ko masimba. Brad! Huy, Brad! Brad Gert! Uy, Brad? ganina na ako nagyaw-yaw din. Naunsa man ka? Ha? Wa? Okay, Okay. Panganda mo, ha? Kay maniid ko sa atong mabiktima din, Okay? Ako armas. Up. Nahinumdum ko kani ato nga. Sige, magsimba si Mama. Brad Martin. Manigrilyo sa ko, ha? Ay, pagpalayo, ha? Yung aling ubalik din to si Brad Jason. O, lagi. Manigrilyo ra ko. Kung may anak ka lalaki nga gahi ko,
ug masupilon ug kanunay lang dili mo tuman sa iyang mga ginikanan ug dili lang gihapon musugot bisan pagkisilutan siya. Ang iyang mga ginikanan may katungod sa pagdaka niya ngadto sa kumanan at ubangan sa mga kadaguan sa syudad na iyang gipuy-an. Unya, sugila nila ang mga kadaguan nga ang maong anak nila kahit o masupilon, mausikon, palahubog o dili mo sugot kung sugoon. Unya, batuon siya sa tanang lumulupyo sa syudad hangtod nga mamatay siya. Sa ingon nga pagi, malimpyuhan ninyo ang inyong lungsod sa tanang pagkadautan ug masayran kini sa tibuok Israel ug mahadlok na sila nga mubuhat og dautan. Ang ebanghelyo sa pare. Ano ba? Ang maong anak nila gahipo, Balik ko sa sakinan. masupilon, mausikon, palahubog o dili mo sugot kung sugoon. Batuon siya sa tanang lumulupyo sa syudad hangtod nga mamatay. Bisit, Mary. Ganong nakaman permisa kung huna ang gisulti sa pare. Ang sorry. Magdali ko balik sa sakinan. Brad! Oh, hi, si Brad Jason. Amot lang! Brad! Tabang, Brad! Oh, si Brad Si Jason. Brad Jason! Oh, nahagba si Brad Jason. Animal! Bantay, Brad! Mabangga na! Animal! Kurt, Anak, salamat sa Diyos. Nagbata ka na. Ira, Anak, salamat in taon sa Diyos nga nakamata ka na. Kurt, anak ko, ganong nahitabo man din mo. unsay nahitabo. Nako. Kurt, nasunog ang tibok ni mong kalawasan. Anak. Anak, wag ka na'y mga kamot o mga tiil. Anak ko, ganong nabuhat mo man kinig tanan. Huwag ko magkuhang ni mo, Kurt. Gipasubay ko ikaw sa hustong daan. Pero nganong nahisala ang kamanan ako. Pasilo ako. Pasilo ako sa akong
Magasa. Ira. Pasiro ako. Diyos ko. Pasiro Pasiro ako. Kurt! Kurt! Anak! Kurt! Ako! Anak! Anak! Kurt! Yung ginawa labis mong sinaktan ang kanyang damdamin. Di mo man lang Og dinamigala natapos kini atong sugilanon nga gituyo ta sa pagpaom ning Semana Santa. Sugilanon nga nagkuluhan. Ang nahisalaag. Sugilanon gisuat ni Jojo Aligri Buron. Ubos sa direksyon ni Matet Kabudlan. Spinner Aldwin Nacorda. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Rani Budumo. Ug sa dili pa kami matalikod kanyo sa hingpit, akong ihatag kaninyo ang naghatag kinabuhi nining atong sugilanon sa papel ni Kurt Jeffrey Gabonada, Jason Rani Budumo, Martin Alex Lara, Ira Matet Kabudlan, Mama Darlene Ing Bertudazo. Sa papel sa pare, kanyang ubos niyong alagad sa kanginan, Trifon Barilio Morales. O ginabagan nining musunod, Ricky Garing o Jaylee Haka. Gidalit ka ninyo sa RMN Drama. O kinis Trifon Morales mayon kaninyo, ASAP, always say a prayer. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. God bless us.